Praise God, malipayong kabuntagon kanatong tanan, igsoon. Hallelujah, salamat sa panahon sa usa ka adlaw nga atong ihatag alang sa Ginoo. Hallelujah. Maayong buntag, Sister Sally Blanca Negro. Maayong buntag, Sister, ug salamat sa imong pagpakig-uban, no. Hinaut nga nining kabuntagay, hallelujah, igsoon. Ginahangyo nako inyong kasing-kasing, huna-huna aron maminaw nining pulunga. Tungod kay kining mga pulunga mao kini motudlo kanato sa tanang panahon, sa matag adlaw nga kung diin kita nagakinabuhi o nagapaabot sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo. Praise God. Kamusta, igsoon? Kamusta ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon? Kamusta ang kinabuhi sa usa ka karnero sa Ginoo? Ikaw nga alagad sa Ginoo, igsoon, hallelujah. Tungod kay sa imong kinabuhi kaniadto, hallelujah, kung unsa may imong kinabuhi kaniadto, kung unsa may kinaiya nimo kaniadto, hallelujah, tungod kay nining panahon na, igsoon, ug tungod kay ikaw pinili sa Ginoo, gitawag sa Ginoo, hallelujah, aduna na kay bag-o nga kinabuhi, the new life. Kini bag-ong kinabuhi, igsoon, ato ni ikinabuhi tungod kay wala na kita sa atong karaan nga kinaiya, karaan nga kinabuhi kung unsa ta kaniadto, hallelujah. Praise God. Mao ni gihatag sa Ginoo alang kanato, kanimo nga mahimong iyang karnero. Tinawag, pinili, hallelujah. Gani, igsoon, nining kabuntagon, hallelujah. Praise God, nangaon na ba mo, igsoon? Kamo sa inyong pagpangaon karong kabuntagon, hallelujah. Kung nangaon na mo, igsoon, hallelujah, lahi na usab ang atong kanon. Lahi na usab ang atong pagakanon karon taknaa. Hallelujah. Atong kanon karon taknaa, igsoon, hallelujah, maong pulong sa Dios. Tungod kay miingon ang Ginoo, hallelujah, sa Mateo 4:4, "Dili lamang sa tinapay mabuhi ang tao kun dili sa pulong usab sa Dios." Hallelujah. Sa pulong sa Dios, igsoon. Mangaon kita sa pulong sa Dios ug mag-inom kita sa iyang tubig nga nagahatag og kinabuhi. Igsoon, uban ninyo ako sa pagtuon nining kabuntagon. Hallelujah. Kini na usab ang inyong higala ug sulugoon ni Kristo nga mao si Brad RR. Hallelujah. Nga nagapadayon sa pagbuhat og maayong butang sama nining mga pulunga, igsoon. Aron lang ihatod ko alang kaninyo sa tibuok katawhan, hallelujah, libot ning kalibutan na bisan asa man kang dapit. Hallelujah. Bisan asa man kang dapit, lugar, lungsod, syudad. Kinahanglan ni pulunga, igsoon, imong madungog ug imong i-share ngadto sa imong mga kaubanan sa trabaho, friends sa Facebook, kaigsuonan, hallelujah. Tungod kay kining mga pulunga, igsoon, mo'y magatudlo kanato sa matag adlaw kung saan nato pagkinabuhi nga matarong. Tungod nining pulunga mao ni magatudlo kanato, maga-guide kanato, magamaymay kanato, magapahinumdom sa matag adlaw nga kung diin kita nagakinabuhi o nagapaabot sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo. So ning takna, hallelujah. Kung aduna mo'y Biblia, pwede ninyo gamiton. Ginahangyo ko ang inyong kasing-kasing nga maminaw sa pulong sa Ginoo. O kung aduna mo may bulhaton sa inyong panimalay, gamitan na lamang ang imong cellphone og i-connect ngadto sa speaker. Aron samtang nagatrabaho ka sa inyong panimalay, nagapakaon ka sa inyong kahayupan. Hallelujah. Gamit ang inyong cellphone, igsoon. I-connect ngadto sa speaker og pakusgi kini aron madungog sa inyong silingan. Kay kini mga pulunga, igsoon, dili lang kini alang sa matarong nga tawo, kun dili sa tanan. Hallelujah. Sa Facebook na na, Sister Sally. I-share lang nimo, okay na na siya. Praise God. O kung dili nimo ma-share, igsoon, kanang imong cellphone, hallelujah, pwede nimo i-connect ngadto sa speaker ug samtang nagatrabaho ka sa imong sulod sa panimalay. Hallelujah. Kaya kining, hallelujah, kini mga pulunga, igsoon, dili lang kini alang sa mga Kristohanon, alang sa matarong nga tao, kun dili sa tanang katawhan nga wala pa gayon muduol sa Ginoo. Isip nga ang Ginoo, hallelujah, kaniadto. Hallelujah. Isip nga ang Ginoo kaniadto, igsoon, wala minaog dinhi sa kalibutan. Wala nagpakatao aron sa matarong nga tao, kundili alang usab sa makasasala. Sa mga tao nga, hallelujah, wala mo tuo sa Ginoo, wala mo ginulsol. Ang atong pagadal-on nga key verse karon, igsoon, hallelujah, dira makita sa Buhat or Acts chapter 2 verse 38. Hallelujah. Kung aduna may Biblia, pwede nyo bisahon. Buhat 2.38 or Acts chapter 2 verse 38. Hallelujah. Kini, igsoon, hallelujah, nagakahulugan kini sa bag-o nga kinabuhi. Bag-o nga kinaiya, pamatasan, buhat, huna-huna. Hallelujah. Kung aduna kay Biblia, igsoon, pwede mo basahon. Buhat 2.38 nga nagaingon, "Unya, si Pedro miingon kanila, 'Ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maginulsol ug magpabautismo sa ngalan ni Hesus Kristo aron mapasaylo ang inyong sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo.'" Hallelujah. Ingon niya, hallelujah, ingon ni Pedro, igsoon, kini si Pedro usa ka apostoles sa Ginoo, disciples. Ningon siya sa mga tao, hallelujah, kinahanglan, hallelujah, ang tagsa-tagsa kaninyo maginulsol sa inyong mga sala o magpabautismo sa ngalan ni Hesus Kristo aron mapasaylo ang inyong mga sala o madawat ninyo ang gasa sa Diyos na mao ang Espiritu Santo. Hallelujah. Magpabautismo. Ano kinahanglan mo magpabautismo ang usa ka tawo, igsoon? Hallelujah. Sa imong kinabuhi, igsoon, sa panahon nga ikaw gibautismuhan, pastor ba ninyo, kinsa ba, hallelujah. Tungod kay, hallelujah, ingon ni Apostol Pedro, kinahanglan maginulsol kamo sa inyong sala aron sa kapasiluan sa inyong mga sala. Hallelujah. Kaniadto, igsoon, hallelujah, nagakinabuhi pa kita sa atong kaugalingon nga gusto, kaugalingon nga kinaiya, hallelujah. Mao ni, igsoon, hallelujah. Kung imong basahon ang tema, hallelujah, na nagaingon "The New Life." Buot pasabot, hallelujah, aduna tay bag-o nga kinabuhi. The new life. Dili ni karaan nga kinabuhi, igsoon, nga kung unsa ka kaniadto kadautan, ug kung unsa ka kaniadto ka palahubog, ug kung unsa ka kaniadto ka bisyoso. Karon, igsoon, lahi na ka. Hallelujah. Kung imong basahon ang key verse, igsoon, Acts chapter 2 verse 38, Buhat 2:38. The new life. Kini, igsoon, kini mga pulungan nagakulugan kini, hallelujah, nga bag-o na nga ibago ang imong kinabuhi. Ingon Apostol Pedro, hallelujah, ang tagsa-tagsa kaninyo maginulsol sa inyong mga sala o magpabautismo sa ngalan ni Hesus Kristo aron magpasaylo ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Hallelujah. Karon, igsoon, kung ang usa ka, hallelujah, ka tawo humana na bautismuhan o nabunyagan ba, hallelujah, kini, igsoon, nagakahulugan kini nga bag-o nang imong kinabuhi. Mao tema nato, igsoon, "The New Life." Bag-o nga kinabuhi. Buot pasabot, hallelujah, kung unsya siya kaniadto, hallelujah, kinahanglan biyaan niya ang iyang kinaiya kaniadto. Tungod kay karon, hallelujah, gibag-o nang iyang kinabuhi pinaagi sa paghalad og lawas sa atong buhi nga, hallelujah, buhi nga Dios. Ang Ginoo, hallelujah, nagpakatao, minaog ni kalibutan aron lamang mapasaylo ang imong kalapasan ug ang akong kalapasan. Hallelujah. Praise God. Kung ato lang hunahunahon, igsoon, hallelujah, ang plano sa Dios kaniadto. Hallelujah. Tungod kay ang Dios, hallelujah, espiritu man. Mao nga siya nagpakatao, naog ning kalibutana aron ang mga tao, hallelujah, Ang imong ginikanan, amahan ug inahan. Mapasaylo pinaagi sa dugo ni Hesus Kristo. Mao na, igsoon, hallelujah, nga kinahanglan diay kita maghinulsol, magpabautismo sa pangalan ni Hesus Kristo aron mapasaylo ang atong mga sala. Igsoon, bag-o na atong kinabuhi. Usa na ta ka iyang pinili, usa na ta ka iyang karnero, usa na ta ka iyang, hallelujah, panag-ina ning kalibutana. Kita ang nahimong suga, ikaw ang nahimong suga. Tungod ka ikaw pinili, igsoon, tungod ka ikaw gipili man sa Dios, hallelujah, barugi ang imong pagkapinili ug ang bag-o nga kinabuhi, angay nimo nga ikinabuhi. Hallelujah. Praise God, Sister Sally. Hallelujah. Tama, igsoon. Ingon pa sa Marcos 16:16, ang mutuo o magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo, hallelujah, pagahukman og silutan. Mao na, igsoon, hallelujah, kahulugan sa atong pagkinabuhi karon, hallelujah, karon ka panahon na. Hallelujah. Di na to hikalimtan, igsoon, kung giunsa ta pagatiman, hallelujah, sa Dios kaniadto ug hantod karon. Tungod kay karon, hallelujah, nagakinabuhi na kita sumala sa atong pagtuo ug dili sumala sa atong makita. Mao na, igsoon, nagakinabuhi na kita dili subay sa atong kinaiya. Nagakinabuhi na kita dili, hallelujah, subay sa atong kagustuhan. Nagakinabuhi na kita dili tungod sa atong, hallelujah, kung unsa may naa nato. Praise God. Kung dili nagakinabuhi kita, igsoon, nagakinabuhi ka tungod sa pagtuo, hallelujah. Tungod kang Hesus Kristo, dili sumala sa atong makita. Mao na, igsoon, hallelujah. Pero adunay nagaingon, hallelujah, "Unsa man ako pagkinabuhi kung di ko magsalig sa akong kaugalingon?" Hallelujah. Pagtuo nga, hallelujah, maduha-duhaon. Pero kung imong basahon, hallelujah, ang Proverbs 3:5 o Panultihon, Kapitulo 3, versikulo 5, ingon pa dinha, igsoon, salig sa Ginoo sa tibok mong kasing-kasing ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingon nga kaalam. Mao na, igsoon, hallelujah, kinahanglan ng pulong sa Dios, susihon nato, basahon nato, ikasing-kasing ug itanom sa atong kasing-kasing. Di sabihan ng Kristohanon, igsoon, kanang igo ra mo simba, dili maminaw sa pastor kung unsa giwali, dili mo basa og Biblia adlaw ug gabi. Lisod sa usa ka Kristohanon. Adunay Kristohanon karon, igsoon, ngalan lang ang gidala. Unsay pangalan? Pangalan sa Ginoo ang gidala. Pero hallelujah, ang kinaiya sa Ginoo, ang kinaiya sa Espiritu Santo sa Dios, wala gidala. Wala gidala ang pulong, ang kinaiya. Ang iyang gidala, igsoon, mao ang kinaiya kaniadto kung unsya sa kaniadto ug hangtod karon. Mao na ingon ang, hallelujah, ang tema nato, igsoon, the new life. Ang bag-o nga kinabuhi. Bag-o na, igsoon. Mao na, hallelujah, kung imong basahon ang Roma 6:4. Roma chapter 6 verse 4, hallelujah. Angay nato ikinabuhi ang bagong kinabuhi. Hallelujah. Pinaagi sa kamatayon ni Hesus Kristo kaniadto, igsoon. Hallelujah. Gilubong na. Gilubong na niya ang atong mga kalapasan, mga sala. Hallelujah. Pinaagi sa iyang kamatayon. O karon, hallelujah, nga anya na ta ning kalibot ning, hallelujah, ning kapanahona. Pila na katuig ning labay gikan pa kaniadto hangtod karon, hallelujah, nga ikaw nagpadayon sa imong pagkinabuhi. Samtang ikaw nagapaabot sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo, hallelujah, kinahanglan barugi ang bag-o nga kinabuhi. Roma 6:4, hallelujah. Di sabi aning ano, igsoon, gibag-o ng imong kinabuhi. Nagpabautismo man tuod na ginulsol sa iyang kalapasan. Pila ka semana ang nilabay, hallelujah. Tinuod, naginursol. Hallelujah, "Pastor, maginursol ko, pastor, magpabautismo ko aron madawat na ko ang gasa sa Dios. Dawaton ako pangalan ni Ginoong Jesus," hallelujah. Naginursol man tuod, igsoon. Nagpabautismo, human ning labay ang pila ka semana, hallelujah, bulan. Nibalik og bisyo. Ingon sa pastor, hallelujah, "Kinahanglan, Brad, biyaan nimo ni tanan imong bisyo. Kung gainom ka, biyaay." Tungod kay ang pagbautismo, hallelujah, dili ingon. Sa pagkuha sa imong buling sa imong lawas, kun dili sa pagkuha sa buling sa imo espiritu. Mao ni, hallelujah, kinahanglan biyaan nimo ning tanan. Nilabay ang pila ka bulan, igsoon, nibalik og bisyo, sigarilyo, inom, kalipay, nagbudots, nagsulod og ginaingon nga bar. Hallelujah. Diba? Mao ni mga tao nga gidala lang pangalan sa Ginoo. Lisod ni, igsoon, mga lagad ka nga dala pangalan lang sa Ginoo imong dalon. Kristohanon. Lisod, igsoon, nga manginabuhi nga matarong. Pero kung puno ka sa Espiritu Santo sa Dios, hallelujah, nagakinabuhi ka nga matarong og mahadlok ka mabuhat og dautan kung unsa ka kaniadto, hallelujah. Di ka mahadlok sa pagbuhat ug maayo. Mao, igsoon, basahan gud ang tema nato karon, the new life. Bag-o nga kinabuhi, bag-o nga kinaiya, bag-o nga pamatasan, bag-o nga, hallelujah, binuhatan, bag-o nga hunahuna. Tanan baguha gid. Baguha. Hallelujah. Uban, maginulsol mo dool sa pastor, "Pastor, maginulsol ko, magpabautismo ko, pastor, para madawat ako ang gasa sa Dios nga maong Espiritu Santo." Hallelujah. Naginulsol, nagpabautismo, gidawat ang pangalan sa Ginoo. Pero pagkauli sa balay ng pila ka semana ning labay, hallelujah, pila ka bulan, ni balik og bisyo, ni balik og sigarilyo, ni balik og inom, hallelujah, ni balik sa karaan nga kinaiya. Puno sa pamamalikas, puno sa unsang mga butaning kalibutana. Hallelujah. Wala gi kinabuhi, igsoon. Gidawat ra ang pangalan sa Ginoo, naginulsol, nagpabautismo, gidala lang pangalan sa Ginoo, pero ang pulong sa Dios wala gidala. Lisod. Lisod nga magpakaron ingnon ta nga Dios nun, igsoon. Sa sulod sa iglesia, Dios nun kaayo. Hallelujah, maminaw pa sa pulong sa Ginoo. Mudayeg pa, muluhod pa, magpasalamat, muhilak, tanan buhaton. Aron lang ingnon sa tao, hallelujah, bago na yung kinabuhi. Kaluyan sa Ginoo. Kay nagpabautismo na siya, kaluyan sa Ginoo, kay naghinulsol na siya. Pero kung imong susihon pagmaayo, igsoon, sa sulod sa kasing-kasing ug sa iyang kinabuhi, hallelujah, wala pa mo bago. Apan, igsoon, hallelujah, Hebreohanon 4:13, walay matago sa Ginoo. Dayag gikan sa iyang pananaw. Bisan asa ka mo adto, igsoon, lalom na ninyo taa, lalom sa kadagatan, hallelujah, mutago man ka bisan asa, makita o makita ka sa Ginoo. Di ka makatago. Tungod kay dako og gamhanan ang atong Dios. Dili buta og dili bungol. Makakita siya sa imong binuhatan o sa akong binuhatan. Makahibalo siya sa imong hunahuna o sa akong hunahuna. Kung saan niya lang ka kung mamakakta. Di dyan mahimo nga matago nato sa Ginoo. O niyo, Ikaduhang Korinto, Kapitulo 5, versikulo 7. Tungod kay nagakinabuhi na makita sumala sa atong pagtuo o dili sumala sa atong makita. Hallelujah. Praise God. Nagakinabuhi na kita, igsoon, sumala sa atong pagtuo o dili sumala sa atong makita. Buot pasabot, nagakinabuhi na kita pinaagi kang Hesus Kristo nga mao ang imong manluluwas ug ang akong manluluwas. Gani, igsoon, hallelujah. Kung unsa ka kaniadto, libakira man ka kaniadto, himantayon man ka kaniadto, puno man ka sa baka kaniadto. Hallelujah. Ingon ang tema, igsoon, the new life. Bago nga kinabuhi. Kung kaniadto, igsoon, sige kag bisyo, sigarilyo ug inom. Hallelujah. The new life. Bago na imong kinabuhi, igsoon. Gibago na ang imong kinabuhi pinaagi sa dugo ni Hesus Kristo aron mapasaylo ang imong kalapasan. Muna magpasalamat ta. Tungod kay ang Dios dako og gamhanan. Kung wala pa, hallelujah, nagpakatao ang Dios pinaagi kang Hesus Kristo, hallelujah, dili mapasaylo ang imong kalapasan ug ang akong kalapasan. Nganong man, igsoon? Tungod kay ang Dios espiritu. Walay bukog ug walay unod. Hallelujah. Espiritu, igsoon, walay bukog, walay unod. Mao na pinaagi sa Ginoo, pinaagi kang Hesus Kristo, hallelujah, nagpakatao, gibunal-bunalan, gibutang-butangan, hallelujah, giluwa-luwaan. Gihimo nga adunay sala bisan wala siya sala. Gilansang sa krus, namatay, hallelujah, ug sulod sa 3 ka adlaw nabuhi. Namatay ang Ginoo. Gihalad niya ang iyang lawas ug ang iyang dugo aron mapasaylo ang imong kalapasan. Dili man lang ta magpasalamat sa Ginoo. Hallelujah, Lord. Salamat. Hallelujah, tungod sa habiling dugo sa Ginoo, napasaylo ang atong kalapasan, ang atong sala, ang imong sala. Kung unsa ta kaniadto, magpasalamat na lang ta tungod kay kita gipili sa Ginoo. Ikaw ug ako gipili sa Ginoo. Una-una ra gud, igsoon, pila ka bilyon bilyon ang tao sa tibuok kalibutan. Pila ka milyon, bilyon man na. Pero nganong ikaw man ang gipili sa Ginoo? Una-una ra gud, igsoon. Pila ka bilyon ang tao sa tibuok kalibutan. Hallelujah. Luzon, Visayas, Mindanao. Sa gawas nasod man na, Indonesia, United States, hallelujah, USA, US, asa mang dapit. Pero nganong ikaw man ang gipili sa Ginoo nga mahimong iyang alagad? Nganong ikaw man ang gipili, hallelujah, nga mahimong iyang panag-inan ni kalibutana? Hallelujah. Kita, igsoon, nagikan ta sa sala. Bago kita gipili sa Ginoo, naa na tay sala daan. Bago ka gipili sa Ginoo, ana pa lang ka sa tiyan sa imong inahan, naa na kay sala. Pero kung atong hunaw-hunaw, igsoon, pila kadaghan ng tao sa tibuok kalibutan, nganong ikaw pang gipili? Mao na angay ka magpasalamat. Angay ka magkinabuhi sa imong bagong kinabuhi. Angay ta nga magtrabaho sumala lang sa pulong sa Ginoo. Pwede ta magtrabaho pero subay sa Biblia. Magsulti ta subay sa Biblia. Ang huna-huna subay sa Biblia. Ang binuhatan subay sa Biblia. Nga naman, igsoon, tungod kay aduna na kay bagong kinabuhi. Abo na, igsoon, bantayi pagmaayo ang imong pagtuo sa Ginoo. Bantay ang imong pamatasan, kinaiya, huna-huna, binuhatan. Nganuman, hallelujah, tungod kay, hallelujah, nadawat mo na ang pangalan sa Ginoo. Gidawat mo na ang pangalan sa Ginoo. Naginulsol na ka, hallelujah, nagpabautismo na ka. Mao na, igsoon, daghan ang Kristohanon karon nga pangalan lang sa Ginoo ang gidala. Kristohanon lang ang gidala. Pero hallelujah, kung imong susihon sa sulod, yawan-on ang kinaiya, yawan-on ang pamatasan. Wala nang kinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo. Hallelujah. Sa sulod sa iglesia, buutan kaayo, maminaw pa, mulhod pa, magpasalamat. Hallelujah. Kusog pa mudaig, kusog pa muambak. Glory to God. Kristohanon kayo, igsoon, pag sulod sa simbahan. Pero pag abot sa gawas gani, hallelujah, kinsa siya, kinsa kaha ka. Diyos nun makayawanon ka. Mao na, igsoon, lisod ni sa Kristohanon. Hallelujah. Nga magpakaroon ingnon lang ang Kristohanon. Pag-abot sa gawas, hallelujah, dili na makaila kung unsay, hallelujah. Wala na makahinumdum kung unsa giwali sa pastor. Wala na makahinumdum kung unsa ang kaayuhan sa Ginoo. Kinahanglan hunaw-hunaw na to ang kaayo sa Ginoo. Ang gugma sa Ginoo. Kung giunsa ta pagatiman, gikan pa sa sinugdanan sa atong pag-alagad kaniya hangtod karon. Ingon sa Ginoo, ha? Dili ko kamo bayaan ug dili ko kamo pasagdan. Muuban ako kanyo. Hallelujah. Uno naragod na. Mga taro jud, igsoon. Hallelujah. Muna, habi ninyo. Daghan ang nagpabautismo para lang mapasaylo ang ilang masala. Hallelujah. Pero kung atong balikon ang panahon ni Juan Bautista, Juan nga tigbautismo, tungod kay adunay nangutana siyang mga tao pagbautismo niya sa unang panahon. "Sultihi kami, ikaw ba kaha ang Kristo?" Mingon siya, "Ako nagbautismo kaninyo pinaagi sa tubig. Apan adunay moabot mas labaw pa kaysa kanako. Siya magabautismo kaninyo pinaagi sa, hallelujah, sa Espiritu ug sa kalayo." Amen. Si Juan nga tigbautismo, igsoon, nagbautismo pinaagi sa tubig. Apan ang Ginoo, hallelujah, mga bautismo kaninyo pinaagi sa Espiritu ug sa kalayo. Pero adunay uban karon, muduol sa pastor, magpabautismo. "Pastor, hallelujah. Gusto nako mabago ang kinabuhi, di na ko gusto, di na ko kaya, pastor." Apan pila ka semana, igsoon, pila ka bulan, hallelujah, ang pagtuo sa Ginoo nawala. Naminaw sa pulong sa Ginoo. Gikuha, gitanom. Pero igsoon, hallelujah, pamalandunga ang pulong, igsoon. Naminaw sa walay sa pastor. Gitanom sa kasing-kasing ang pagkamaayo sa Ginoo. Hallelujah. Naginulsol sa iyong mga kalapasan. Midol sa pastor mong pa, "Pastor, pabautismo na ko. Andam na ko." Pila ka semana ni labay, igsoon. Nahotdan lang gani og bugas. Wala na kanunon, wala na sulod ang kaldero. Agian og pagsulay. Unsa gihimo? Wala na ni simba. Hallelujah. Nahotdan og bugas, wala na kanunon. Hallelujah. Wala na ni simba. Gikalimtan na ang kaayo sa Ginoo. Abayo, igsoon, kanang mga pulunga sama sa usa ka binhi. Adunay binhi nga gilabay sa daplin sa dalan. Adunay binhi nga gilabay sa sabutan. Adunay binhi nga gilabay sa kabatuan. Ug adunay binhi nga gilabay sa yuta nga tambok. Kadtong mga binhi, igsoon, nga nasa daplin sa dalan, sa tunok-tunokon nga sagbutan, kabatuan, o kadto sila, hallelujah, ang naminaw sa pulong sa Ginoo. Gikasing-kasing, apan miabot ang pagsulay, problema, tentasyon. Wala nila makaya. Mitalikod. Wala na nagpasalamat sa Ginoo. Gitumlo na ang Ginoo. Mo na lisod sa Kristohano na. Apan kadtong binhi nga naa sa tambok nga yuta, mo kadto'y naminaw sa pulong sa Ginoo. Gikasing-kasing o gikinabuhi. Og nagpadayon bisan daghan ang problema, pagsulay. Kung imong una-unaon ang kaagi ni Jonas, igsoon, Jonas. Praise God, kung imong una-unaon ang kaagi ni Job. Si Job usa ka matarong nga tao. Wala siya makabuhat og sala sa Ginoo. Hallelujah. Si Jonas usa ka matarong. Daghan siya kaptangan, kayupan. Hallelujah. Mga katabang sulugoon. Pero maabot ang dakong pagsulay kaniya. Gitugutan siya sa, hallelujah, gitugutan ang yawa sa Ginoo nga hilabtan og kuhaon ang tanang butang nga anak ang Job. Sa dihang nangamatay ang iyang kahayupan, nangamatay ang iyang sulugoon, nangamatay ang iyang anak. Apan wala siya mitalikod sa Ginoo. Ingon sa iyang asawa, sa asawa ni Job, "Magpabilin ba kang ingana luyo sa nagakitabo sa imong kinabuhi? Tungluha ang imong Dios. Tungluha ang imong Dios," ingon sa asawa ni Job. Pero unsay tubag niya, igsoon? "Ang imong pinulungan sama sa usa ka buang-buang nga babae. Magpasalamat lang baka sa maayong butang ug dili sa dautan nga panghitabo?" But pasabot ni, hallelujah, ni Job, igsoon, dili ta magpasalamat sa maayong butang lang nga nagakahitabo sa atong kinabuhi, kun dili magpasalamat usab ta sa mga pagsulay, problema, tentasyon, tanan. Mukuha ra tag base sa kinabuhi ni Job. Nindot kaayo. Apan hinumdumi, igsoon, aduna na kay bag-o nga kinabuhi karon. Kini ayaw sayanga. Ayaw sayanga ang gihatag sa Dios nga kinabuhi. Hallelujah. Kung imong basahon ang Unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 1. Hallelujah. Ayaw na pagsunod sa buhat sa mga tao. Ara, basahon ako ha. Unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 1. Busa biyahe ninyo ang tanang daotang pagkaaron ingnon. Praise God. Busa biyahe ninyo ang tanang daotang panghunahuna, pagpamakak, pagpakaaron ingnon, pagkamasinahon, ug pagka bugal-bugalon. Praise God. Grabe na di. Igsoon, pagpamakak, pagkaaron ingnon, pagkamasinahon, ug pagkabugal-bugalon. Kini, igsoon, bago naman gud ang imong kinabuhi. Gibago nang imong kinabuhi pinaagi sa imong, hallelujah, paghinulsol, pagdawat sa pangalan sa Ginoo. Ingon pa dinhi, hallelujah. Busa biyahe ninyo ang tanang daotang panghuna-huna, pagpamakak, pagkaron ingnon, pagkamasinahon, ug pagkabugal-bugalon. Praise God. Tungod kay aduna natay bagong kinabuhi, ingon ni Apostol Pedro, biya nato ang daotang panghuna-huna, ang tanang pagpamakak, ang pagkaron ingnon, pagkamasinahon, pagkabugal-bugalon. Hallelujah. Kung unsa ang imong kinaiya kaniadto, hallelujah, daotang hunahuna, ayaw dad-a sa Ginoo. Kung kaniadto kusog ka mamakak, hallelujah, aron lang makakaon ka, ayaw dad-a sa Ginoo. Kung kaniadto, hallelujah, usa ka kasinag, masinahon sa mga butang ba, dili makontento kung sa ihatag sa Ginoo. Ngunay, hallelujah, usa ka kinaiya sa Kristohanon nga dili angay dad-on sa Ginoo. Muna, igsoon, last verse, conclusion. Unang Pedro, Kapitulo 4, versikulo 2. Hallelujah. Muna conclusion na to, igsoon. Unang Pedro, Kapitulo 4, versikulo 2. Basahon na. Busa sukad karon, pag kinabuhi kamo, sumala sa kabubut-on sa Dios, ug dili na sa tawhanong kailibgon. Praise God. Basa na ko otro, igsoon. Busa sukad karon, pag kinabuhi kamo sumala sa kabubut-on sa Dios, ug dili na sa tawhanong kailibgon. Buot pasabot, igsoon. Hallelujah. Ingon pa ni Apostol Pedro, sukad karon, igsoon, magkinabuhi na ta sumala sa kabubuton sa Dios ug dili na sumala sa atong kaugalingon nga kagustuhan. Muna, igsoon, nagakahulugan kini sa bago nga kinabuhi. Hallelujah. Igsoon, usa lang kapag pangpadasig kaninyo. Tungod kay kita, ikaw usa naman ka Kristohanon. Ang kinabuhi sa Kristohanon, igsoon, hallelujah, daghan magian. Kasakit, problema, problema sa pamilya, problema sa kawaladon, problema sa amahan ug inahan, problema sa anak, problema sa asawa, bana ba? Hallelujah. Tungod kay ikaw, kita, igsoon, usa naman ka Kristohanon. Unsa ingon sa Ginoo? Ingon sa Ginoo, igsoon, Mateo 10:38. Kung imong basahon. Si bisan kinsa, hallelujah, nga mosunod nako, kinahanglan pasanon niya ang iyang krus ug mosunod nako. Praise God. Usbon ako ah. Si bisan kinsa, hallelujah, si bisan kinsa nga mosunod nako, kinahanglan pasanon niya ang iyang krus ug mosunod nako. Apan kadtong wala nagpasan sa iyang krus ug wala mosunod nako, hallelujah, dili siya angay kanako. Kadtong krus, igsoon, nagakulugan kato, hallelujah, sa problema, pagsulay, tentasyon. Amen. Ang kahulugan sa cross, igsoon, kasakit, problema, daghan. Pero unsa ingon sa Ginoo? Ingon sa Ginoo, Mateo 11:28, "Duol kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan og papahulayon ko kamo." Amen. Hallelujah. Makapahulay ka. Makapahulay ka. Asa? Sa dapit sa Ginoo. Makapahulay ka. Sa pako sa Ginoo. Makapahulay ka sa kamot sa Ginoo. Makapahulay ka sa kiliran sa Ginoo. Ingon niya, "Duol kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan og papahulayon ko kamo." Duola lang. Kung naa kay problema gani, duola lang Ginoo. Ayaw pagduol sa imong isig katao, duola ang Ginoo. Kung aduna kay problema, hallelujah, ayaw pagduol sa imong bana, sa imong asawa, sa imong anak, sa imong apo, duola ang Ginoo. Yun siya, "Duol kanako." Mao na ni kinabuhi sa Kristohanon, igsoon. Tentasyon, problema. Apan kung maabot na gani ang pagsulay sa kinabuhi, ayaw pagduol sa imong isig katao. Duola lang Ginoo. Tungod kay siya ang makasulbad sa imong mga, hallelujah, problema. Dili ang imong isig katao. Makahimo nga makatambag lamang ang isig katao. Apan ang tinuod nga makasulbad sa atong problema mao ang Ginoo. Hallelujah. Amen. Praise God. O na, igsoon, ayaw kalimti ang pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi. Bisan asa man kang dapit. Hallelujah. Dad-a ang pulong sa Ginoo. Diha sa tumoy sa imong dila. Dad-a ang pulong sa Ginoo. Mawad-an man kag bugas, igsoon. Hallelujah. Wala naman kay suoton. Wa man kay kanunon. Wa man kay imnon. Hallelujah. Apan ingon sa Ginoo, Mateo 6:31, "Ayaw kabalaka bahin sa imong kanon ugma. Imnon, suoton." Sa ingon niya, Mateo 6:33, "Unahan lamang pagpangita ang gingharian sa langit kay ang tanan butang igadugang lang." Ayaw na kabalaka bahin sa ugma, igsoon. Kay aduna nay giandam ang Ginoo para sa ugma. Hallelujah. Ayaw naghuna-huna. Ayaw naghuna-huna sa mga butang nga dili makatabang sa imong paglalakad. Huna-hunaan lang kung unsa nimo, hallelujah, kung unsaon nimo pagpahimot ang Ginoo. Huna-hunaan lang kung unsaon nimo paglipay ang Ginoo. Huna-hunaan lang kung unsa man pamaagi nga malipay nimo ang Ginoo. Hallelujah. Mao na, igsoon, kinabuhi sa Kristohanon. Daghang kasakit, problema, pagsulay, kawaladon. Hallelujah. Apan ingon sa Ginoo, hallelujah, ayaw kabalaka. Kita angay mabalaka. Ang atong huna-hunaon lang kung unsa nato pagpahimuot ang Ginoo, paglipay ang Ginoo, hallelujah. Kung unsa man, hallelujah, ang atong buhaton aron malipay ang Ginoo kanato. Mao ni, tungod kay aduna naman tay bag-ong kinabuhi, igsoon. Gamito nato ni sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan samtang ikaw ug ako nagapaabot na sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo. Hallelujah. Amen. Samtang ikaw gani, igsoon, nagapaabot sa pagbalik sa Ginoo, kinahanglan manginabuhi ka subay sa imong pagtuo ug dili pinaagi sa imong makita. Ang tema ha, the new life. Buot pasabot, aduna tay bag-ong kinabuhi. Ayaw kalimti ang kaayo sa Ginoo. Ayaw kalimti ang dakong gugma sa Ginoo ug kaluoy. Ayaw kalimti, hallelujah, kung giunsa ka pagluwas sa kangitngit kaniadto. Giluwas niya ta, igsoon. Sa kangitngit gikuha ka sa Ginoo gikan sa kangitngit. O gipahimutang ngadto sa kahayag. Karon nagakinabuhi na ka sumala sa kahayag ug dili sumala sa kangitngit. Praise God. Dalaygon ang Dios nining takna sa kabuntagon. Salamat sa inyong panahon, igsoon. Magaadto kita sa mga pagampo. Pwede sab mo magampo, igsoon. Hallelujah. Maadto ta sa mga pagampo, igsoon. Magadto ta sa mga pagampo. Pwede mo magampo, igsoon. Pwede niyo ipikyo ang inyong tuhod. Pwede mo magampo mamalandong sa sulod sa inyong kwarto. Ayaw palang pasinin intak na. Hallelujah, nga dili ka magapasalamat sa Ginoo. Pasalamat ang Ginoo, igsoon. Angay ta magpasalamat. Angay ta mo simba niya. Angay ta mo daig. Maghimaya, mo luhod. Tungod kay kung wala ang Ginoo sa imong kinabuhi, wala tay kapuslanan. Sama ra ta sa nagasuri-suroy nga iro nga buang. Ang iro nga buang ba, igsoon, walay tag-iya. Bisan asa na siya mulakaw. Gani ning takna, igsoon. Magaampo ta sa Ginoo. Pwede mo magluhod, igsoon, sa inyong sulod sa kwarto. Sarado ang inyong portahan. Magampo ta sa Ginoo. Sa iyang kaayo magpasalamat ta. Tungod kay nining panahon na nagapadayon pa kita sa pagkinabuhi nga matarong. Tungod kay nining panahon na nagapadayon pa kita sa atong pagdaig, pagsimba sa Ginoo. Duyuman sa mga panghitabo sa tibuok kalibutan, COVID-19, apan di ta angay mabalakan niya na, igsoon. Tungod kay ang atong Dios dako ug gamhanan. Kanang COVID-19, wala ra na sa kumingking sa Ginoo. Gamhanan atong Ginoo. Ay, di ta maghadlok sa COVID-19, sa mga sakit karong panahon na. Angay ta mahadlok, hallelujah, sa atong Dios nga maoy mo patay sa atong kalag. Gani, igsoon, magampo ta karong takna. Hallelujah. Magampo ta, igsoon. Nagpasalamat ta. Praise God. Hallelujah. Dalaygon ug dalaygon ka, hallelujah, sa walay katapusan. Nining takna, Ginoo, salamat ug salamat sa usa na usab kahigayon, sa usa na usab katakna nga kung diin kami nagabuhat sa maayong butang, Ginoo, sama nini. Maayong butang nga kung diin ikaw mahimuot, Ginoo. Maayong butang nga kung diin ikaw malipay. Hallelujah. Wala kami arang mabuhat, Ginoo, sa among pag-alagad kanimo, pagpagamit, kung wala ikaw sa among kasing-kasing. Gani, Ginoo, salamat ug salamat. Nining takna sa kabuntagon nga kung diin kami nausab, Ginoo, nagabuhat og maayong butang sama nining live ministry, Ginoo. Ug sa tanang naminaw, Ginoo, hallelujah, pinaagi ning live ministry, Apostolic Ministries for Christ, hallelujah. Ikaw magapanalangin, Ginoo, sa tanang naminaw. Hinaut niya sila napanalanginan nining pulunga. Hinaut sila, Ginoo, hallelujah, magdinawaton sa maong pulong nga ilang nadungog karong takna. Tungod kay aduna na kami bago kinabuhi, Ginoo. Angay namo nga ikinabuhi ang bagong kinabuhi. Bagong pamatasan, bagong kinaiya, bagong binuhatan, bagong hunahuna. Labaw sa tanan, Ginoo, bag-o nga pagtuo nga kung diin ikaw, hallelujah, naghatag og ikaduhang higayon ngaron kami manginabuhi nga matarong subay sa imong kabubut. Gani, Lord, hallelujah, sa tanang nakadungog nining, hallelujah, mga pulunga, ikaw, Ginoo, magapamuhat sa ilang kasing-kasing. Hallelujah. Ikaw, Ginoo, magauban sa ilang mga laraw. Ikaw magapanalipod sa ilang mga lakaw, mga protection sa matag adlaw o gabi. Sa ilang pagtulog, Ginoo, ikaw magabantay kani. Magahatag kang maayong pangunauna, maayong panglawas, lig-on nga pagtuo diha. Hallelujah. Kanimo. Gani, Lord, salamat ug salamat nining takna. Pinaagi sa imong ubos alagad nga imong gigamit karon. Hinaut nga ikaw magahatag pag kaalam kaniya subay sa imong kabubuton. Ug manaw sa badlawa, hallelujah, kami makabuhat sa maayong butang sama nini, Ginoo. Hallelujah. Gani, Lord, kanamong tanan nga nagapadayon ning kalibutana, samtang kami nagapaabot sa imong ikaduha nga pagbalik. Lig-una kami kanunay. Hatagi kami kaisog mahitungod sa imong espiritual. Sa mga problema man nga nagaabot sa among kinabuhi, tentasyon, pagsulay sa kinabuhi. Lig-una kami, Ginoo. Bun-a kami sa imong Balaang Espiritu Santo sa kamatuoran. Ipahilayo kanamo ang kasamok. Ipahilayo ang tanang sakit, Ginoo. Alantuson, hallelujah. Pinaagi sa imong pangalan ni Jesus ni Nazaret nun. Gani, Lord, dining takna, magapanguli man kami. Tapuson man namo ning buluhaton, Ginoo. Apan ayaw tapos ang imong gugma alang kanamong tanan. Ang imong kaayo gikan pa sa sinugdanan ug hangtod karon. Ayaw tapusa. Salamat ug salamat. Dalaygon ka sa walay katapusan. Lord, karon ang grasya, ang gugma, ang paghiusa sa among pagtuo kanimo, maguban kanamo hangtod sa kahangturan. Amen. Praise God. Maayong buntag. Salamat, Sister Sally Blanca Negro. Padayon ta. Padayon lang, igsoon. Sa may pangalan sa inyong simbahan, sa may nakasulat sa inyong karatula, apan wala ta nagsimba sa karatula kung unsay pangalan sa atong simbahan. Wala ta nagsimba sa karatula kung dili nagsimba ta sa Ginoo. O sara atong ginatuohan, ginasimba, ginalughan, ginadayeg. Mao lamang ang Ginoo. Padayon lang, igsoon, sa pagkabot sa kadaugan. Salamat ug sa badlawa. Nat ang Diyos magapanalangin kanimo ug sa tibuok mong pamilya. Hallelujah. Praise God. Igsoon, sa ko usab maayong buntag. Padayon lang ta. Atubangon nato ang atong kinabuhi. Ang problema o pagsulay. Tungod kay dili pa lang ni mao, igsoon. Ang usa ka karnero sa Ginoo pwede magantos bisan unsang orasa. Apan kinahanglan nga andam ta kanunay, igsoon. Magbantay ta kanunay sa atong pagsunod sa Ginoo. Kay samtang kita nagasunod sa Ginoo, igsoon, daghan ang mutawag kanimo sa wala og tuo sa likod. Apan ayaw gayud paglingi sa imong wala og tuo ug sa imong likod. Samtang ikaw nagalakaw, igsoon, sa dalan sa Ginoo, ayaw paglingi sa imong wala tuo ug sa likod. Tungod kay mao to sila ang tentasyon ug problema sa imong pagsunod sa Ginoo. Padayon lang sa imong paglakaw. Tungod kay nag-ingon ang Mateo 24:13, apan ang magpadayon sa pagsunod kanako hangtod sa katapusan, mao lamang ang maluwas. Amen. Praise God. Mao lamang ang maluwas kadtong nagpadayon sa pagsunod sa Ginoo. Usbon nako, igsoon, Mateo 24:13. Apan magpadayon sa pagsunod kanako hangtod sa katapusan, mao lamang maluwas. Hallelujah. Maayong buntag, dalaygon ang Diyos ining takna sa kabuntagon. Ang Diyos magapanalangin kaninyong tanan. Hallelujah. Amen.